Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Putling Ebanghelyo. Putling Ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon o higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ningtakna sa kahaponon, try to imagine, my friends, nga adunay usa ka kriminal, banggiitang kriminal, gihukman sa tibuok nasod nga bilangguon sa tibuok niyang kinabuhi. Pero ang presidente sa nasod adunay plano nga buhian kining maong kriminal. Unsaon man niya kini sa pagbuhat nga dili masuko kaniya ang tibuok nasod ug dili madaot ang iyang kadungganan? Kung ato kining i-translate sa espirituhanong kahimtang, unsaon man sa pagpasaylo sa Ginoo kanato nga mga rebelde nga mga makasasala, kriminal sa iyang atubangan, nga dili madaot ang iyang ngalan isip balaan nga Dios? Diri makasentro ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Sa paghatag og pabor sa usa ka kriminal aron siya mabuhian, kinahanglan ang presidente sa nasod nga mubuhat niini mamalandong gayod og lalom kung pwede ba niyang hatagan og kagawasan ang usa ka kriminal nga dili maligsan ang iyang dungog, nga dili madaot ang iyang ngalan, nga dili masupak ang balaod o moral nga mga sugo, nga dili madani ang uban pang mga kriminal sa pagbuhat og krimen dayon mangayo lang og pabor kaniya isip presidente, ug nga dili mahimong kataw-anan ang gobyerno. Kining tanan nga mga konsiderasyon, mga kaigsuonan, bright kaayo umanggialamon kaayo nga gisulbad sa Ginoo sa iyang paagi sa paghatag og kapasayloan sa mga makasasala nga susama kanato. Ang pangutana, giunsa man pagkahitabua nga ang labing hataas nga Dios mupasaylo sa mga rebuilding makasasala nga susama kanato nga dili madaot ang iyang balaan nga ngalan, nga dili maligsan ang iyang balaod, nga dili maagda o madani ang mga tawo sa pagpakasala og tinuyo, nga dili mahimong kataw-anan ang iyang balaan nga pagdumala? Well, mga kaigsuonan, ang paagi niya sa pagbuhat niini gipadayag sa nahasulat sa Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21. Kung duna mo'y Biblia, palihog og bukhad kauban kanako. Gi-encourage gyud nato nga muabli sa Biblia ang mga tawo aron makita sa tanan nga gikan gyud sa Biblia ang atong gitun-an. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21. Ang giingon diri, "Alang sa atong kaayuhan, gihimo siyang adunay kasalanan, siya nga wala makaila og kasalanan, aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong sa Dios." Mao nga ang Dios matarong nga nagtangtang sa kasalanan sa mga dili matarong. Sa teksto nato ning takna sa kahaponon, ania ang duha ka importanteng mga puntos. Ang una, siya nga walay sala gihimong sala alang sa mga makasasala. Di ba ang giingon sa Ikaduhang Korinto 5:21, ang giingon diri, "Alang sa atong kaayuhan Gihimo siyang adunay kasalanan, siya nga wala makaila og kasalanan, aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong sa Dios. So ang unang punto, siya nga walay sala, gihimong sala alang sa mga makasasala. Ug ang ikaduhang punto, ang mga dili matarong nahimong pagkamatarong sa Dios diha kang Kristo nga matarong. Ang giingon diri, alang sa atong kaayuhan gihimo siyang adunay kasalanan, siya nga wala makaila og kasalanan, aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong sa Dios. So timan-i, mga kaigsuonan, ang duha ka punto kay diri nakasentro ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Una, siya nga walay sala gihimong sala alang sa mga makasasala. Ikaduha, ang mga dili matarong nahimong pagkamatarong sa Dios diha kang Kristo nga matarong. Unahon nato sa pagtuki ang unang punto. Siya nga walay sala gihimong sala alang sa mga makasasala. Siya walay sala. Si Kristo wala nakasala. Bisag wala bisag anino sa pagkadautan ang makaplagan diha kaniya. Si Kristo ang matarong ug balaan, ang kordero nga walay buling o mantsa. Tinuod nga hingpit, bisan pa og nakig-ambit siya sa atong yutanon nga lawas, sa atong pagkatawo, tungod kay nagpakatawo siya diri sa kalibutan, nahimo siyang tinuod nga tawo nga wala mawala ang iyang pagkadiyos. Gipanganak sa usa ka birhen, nakig-ambit sa abog sa yuta, bukog sa atong bukog, unod sa atong unod. Bisan pa niini, mga kaigsuonan, tinuod gayod nga wala siya'y sala. Base sa tinuod nga buot ipasabot ni ana nga pulong, walay sala si Kristo, balaan nga Dios. Nahigugma siya sa pagkamatarong ug nagdumot siya sa kasalanan. Pero ang teksto nato nagaingon, siya nga walay sala gihimong adunay sala, giisip nga nakasala sa Dios. Giisip sa Dios nga siya nakasala. Kining maong koneksyon, tali kang Kristo ug sa kasalanan, tali kaniya ug sa mga makasasala, usa ka butang nga gitagana ng daan sa Dios. Ang Dios Amahan mao ang nagpapas-an niya sa atong mga kasalanan. Ang giingon sa Isaiah kapitulo 53 bersikulo 6. Please turn your Bibles with me there. Isaiah 53 verse 6. Ang giingon diri, "Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug wala mosubay sa hustong dalan. Apan siya ang gipapas-an sa Ginoo sa tanan tang kasalanan." So please listen to the language of the scriptures. Si Kristo ang gipapas-an sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Ang Dios Amahan ang mikulata kaniya ug nagbutang kaniya diha sa pagantos. Gihimon niya siya nga halad alang sa kasalanan. Mabasa nato kini sa Isaiah chapter 53 verse 10. Ang Ginoo nag-ingon, "Maoy akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon ingon nga halad alang sa sala." Ang Dios ang naghimo kaniyang tinunglo tungod ug alang kanato. Mao kini ang nahasulat sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 13. Ang giingon diri, "Apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy." Ug si Kristo gibitay dito sa cross tungod ug alang sa mga makasasala aron sila malukat gikan sa tunglo sa balaod. Ang atong sala gibalhin sa Dios kang Kristo ug siya ang giisip ingon nga tinuod gayod nga mibuhat sa tanang kasalanan sa katawhan. So adunay pagbansili, adunay pagbansili. Si Kristo nga walay sala nahimong adunay sala aron kita nga nakasala isipon nga matarong atubangan sa Ginoo. So adunay pagbansili. Ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 32. Please turn there. Roma 8:32, "Wala gihikaw sa Dios ang iyang kaugalingong anak, apan gihatag niya siya alang sa tanan." Sa basahon sa mga Salmo, giangkon ni Kristo ang atong mga sala. Nga mura og siya ang mibuhat niadtong mga salaa. Mao kana ang atong makita kung basahon nato ang kapitulo 38 sa Salmo, kapitulo 40 ug kapitulo 69. Niadtong mianhi si Kristo sa yuta, nagkinabuhi siya sama sa usa ka tawo nga gihinginlan o gisalikway gumikan sa kasalanan. Katong gipaatubang na siya sa husgado, katong gidakop na si Kristo, nagpakaamang siya ug wala mulitok bisan pag usa ka pulong. Ug didto sa cross, ditong gilansang na siya dito sa cross, misinggit siya, "Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?" Dili lang kay gihimo siyang halad alang sa kasalanan, gihimo pagayod siyang kasalanan mismo. Wala gayoy pulong nga makalabaw pa sa koneksyon ni Jesus ug sa atong mga pagsupak. Giisip siya nga makasasala gikan pa sa iyang pagkatawo hangtod didto sa cross. Gikinabuhi niya ang kinabuhi nga dili iyaha. Ug namatay siya sa kamatayong dili angayan, dili takos alang kaniya. Tungod kay proxy lamang siya o kapuli o substitute alang kanato nga mga makasasala. Tungod niini, mga kaigsuonan, gilarawan siya sa Biblia ingon nga usa ka tawo nga nag-antos ug anad sa kasubanan. Mao kini makita nato kung basahon nato ang tibuok kapitulo 53 sa libro ni Isayas. Wala nay lain pang katarungan sa lalom ug tibuok nga kinabuhi niyang pag-antos sama niini. Gawas lamang nga sa tibuok niyang kinabuhi, nagpas-an si Kristo sa atong mga kasalanan. Susama siya sa usa ka kordero o karnero nga gidala sa ihawan. Ug mao kini ang tinuod nga naghatag og pagpasabot sa iyang kinabuhi nga puno og kasubanan ug palas-anon. Padulong pa lang sa halaran, pas-an na niya ang mga kasalanan sa iyang iglesia o mga katawhan. Padulong didto sa cross, gipas-an na niya ang tibuok nga kabugaton niini nga palas-anon nga gipapas-an kaniya sa Dios Amahan. Niadtong nagpakatawo siya pinaagi sa gahom sa Balaang Espiritu. Isip usa ka halad, mga kaigsuonan, halad nga sinunog, halad alang sa kasalanan, halad alang sa pagsupak, usa ka proxy o substitute o kapuli, usa ka pagpamatuod, tigpas-an sa kasalanan. Ingon ana siya diri sa yuta hangtod nga iyang gihurot ang tanan natong mga kasalanan didto sa cross sa Kalbaryo, iyang gibayaran sa hingpit. Kini nga mensahe sa ebanghelyo, mga kaigsuonan, gitawag kini sa mga tawo nga minugna lamang na sa hunahuna, pero mao kini ang kamatuoran sa Dios, mga kaigsuonan, ug napuno kaayo ang Biblia niini nga kamatuoran. Ang pagbalhin sa atong mga sala sa langitnon nga kapuli aron nga ang tanan natong kasalanan pas-anon niya alang kanato. Ang pagbalhin sa mga paghukom sa balaod ug kapungot sa Ginoo gikan kanato padulong kaniya aron madawat nato ang pagpakawalay sala, kapasayloan ug limpyo nga pagtan-aw ug gugma sa Dios. So adunay pagbalhin ang atong mga sala, ug ang tunglo sa atong mga sala gibalhin sa baga sa atong Ginoong Hesukristo, siyang midawat sa tanang silot ug pag-antos didto sa cross sa Kalbaryo. Ang giingon sa Salmo kapitulo 88 bersikulo 7, ang giingon didto, ang giingon dire, "Ang imong kasuko bug-at nga nakapatong kanako ug imo kong gipasakitan sa tanan nimong mga balaod." Mao kini ang pulong sa tigpas-an sa kasalanan ug nabati niya sa tibuok niyang kinabuhi hangtod nga natibuok kining maong pagbati didto sa cross, sumala sa gipakita sa usa pa ka bersikulo sa Salmo 88 bersikulo 15 nga nag-ingon, "Gipaantos ug haduol sa kamatayon gikan pa sa akong pagkabata, giantos ko ang pagkahadlok kanimo, wala ko'y katakos." Nga ang walay sala gihimong kasalanan alang sa mga makasasala, mabasa ug makaplagan sa parehong daan ug bag-ong tugon sa Biblia, mga kaigsuonan, sama sa mga balasahon sa Leviticus ug mga Hebreohanon. Kini nga mga balasahon, makita nato nga Gihatagan og sentro ang pagtulunan nga ang kasalanan adunay walay katapusan nga bayad. Gani ang giingon sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao nga si Kristo namatay alang sa mga makasasala. Kung dili tinuod nga nabayran ni Kristo ang silot sa sala, walay pulos ang iyang langitnon nga pagpas-an alang sa kasalanan. Sayang lamang ang pag-antos, pagpaningkamot ug kamatayon sa bugto nga anak sa Dios. Pero, mga kaigsuonan, nabayran gayod sa kinatibuk-an ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo ang tanang silot sa sala sa tanang mutuo ug musalig kaniya. So mao kadto ang unang punto nga makita nato sa atong teksto. Siya nga walay sala gihimong sala alang sa mga makasasala. So adunay pagbansili, adunay pagbaylo. Ang ikaduhang punto mao kini. Ang dili matarong nahimong pagkamatarong sa Dios diha kang Kristo nga matarong. Ang ngalan sa atong kapuli mao si Jehovah nga atong pagkamatarong or Jehovah our righteousness. Ug ang pagkamatarong nga nahimong walay sala sa mga magtutuo gitawag ni Apostol Pedro nga pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Mao kini makaplagan nato sa Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1. Pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Gitudlo ni Martin Luther aron makat-unan sa mga kaigsuonan ang usa ka awit sa pagdayeg nga giuluhan og "Ginoong Hesus, ikaw ang akong pagkamatarong ug ako ang imong kasalanan." Tuo ako nga gikan kini sa Ikaduhang Korinto 5:21, ang atong teksto ning takna sa kahaponon. Gikomposa ni Martin Luther og kanta ang maong bersikulo ug ang titulo mao kini, "Ginoong Hesus, ikaw ang akong pagkamatarong ug ako ang imong kasalanan." Makalipay kaayo ang pagkat-on sa gitudlo ni Martin Luther pinaagi niini nga magkadayong nga panultihon nga ang tawo gihimong walay sala pinaagi sa pagtuo ug kinahanglan pod nga mahibaw-an niya nga siya tinuod gayod nga gipakawalay sala pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsuonan, tinuod nga kita mga dili matarong. Ayaw na pag-imagine nga ikaw buutan. Walay matarong, wala. Wala bisag isa. Ug ikaw mismo nakahibalo ni ana, igsuon. Kitang tanan dili matarong. Pero bisan pa ni ana, giingon ni Apostol Pablo nga dili lang nga gihimong matarong kundili gihimo pagayod kitang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa iyang bugtong nga anak. Mao kini ang maayong balita. Ang atong pagkamakasasala nabalhin na kang Kristo ug ang iyang pagkamatarong nabalhin na ngari kanato. So aduna gayoy pagbansili, adunay pagbaylo. Kita nahimong pagkamatarong. Sama lang sa kung giunsa ni adtong takna nga mituo kita sa testimonyo sa Dios mahitungod sa iyang matarong nga anak ug sa gibuhat niini, kita ug ang kamatuoran nahimong sama sa gihiusa sa usa ka lawas. Tungod niini, mga kaigsuonan, kita hingpit nga gipakawalay sala ug gipasaka sa ang-ang nga sama sa pagkamatarong ni Kristo sa pagtan-aw sa Ginoo. Mao mao nga kita nahimong hingpit walay kulang diha kaniya. Nakaplagan kita diha kaniya, giila isip usara kaniya sa pagkamatarong ug takos nga muangkon sa tanan niyang nabatunan. So this is the wonderful message of the gospel. There is a great exchange. Adunay pagbansili. Dako kaayo nga pagbansili. Mura ra kana og gold or diamond nga gibansilian og gamay nga bato. Pagkadako kaayo nga pagbansili. Ang pagkamatarong ni Kristo gibutang sa abaga or gihatag sa tanang mga magtotoo. Ang kasalanan sa mga mituo ug misalig kaniya gipas-an ni Kristo. Si Kristo mao ang nag-antos didto sa krus sa Kalbaryo. Pagkadako kaayo niini nga pagbansili, mga kaigsuonan. Simple lang pero epektibo ug dakog kahimuan. Kung imong gidawat ang testimonyo sa Amahan mahitungod sa pagkamatarong sa iyang gihigugmang anak, kanang tanan nga pagkamatarong maimo higala. Balibaran mo ba kining maong pagbansili? Kini mao ang kaluwasan nga walay kulang, kumpleto og langitnon. Mao nga ang hagit kanimo, igsuon, ning takna sa kahaponon, dawata ang gitanyag ni Kristo nga pagkamatarong alang kanimo, pagkamatarong nga adunay bayad. Pero dili ikaw ang nagbayad kundi si Kristo ang nagbayad pinaagi sa iyang kamatayon didto sa krus nga Kalbaryo. Kini mao ang kaluwasan nga walay kulang, kumpleto ug langitnon. Diad niadtong gilansang si Kristo didto sa krus, gisinggit niya ang "Nahitabo na," "It is finished." Niadto nga krus, nahitabo na. Didto ang dugo miagas ug ang makasasala nga tawo giwisikan ug ang iyang konsensya gilimpyuhan sa tanang hugaw. Giingon ni Jesus, "Nahitabo na." "It is finished." Natapos na. Niadtong maong krus, ang konsensya gilimpyuhan sa tanang kahugaw. Ug human sa ikatulo kaadlaw gikan sa iyang kamatayon, siya nabanhaw pag-usab. Ug 40 ka diyas gikan sa iyang pagkabanhaw, mikayab siya sa langit. Kining tanan pagpamatuod nga nahitabo na gayod ang labing dako nga halad didto sa Kalbaryo. Didto ang pagkamatarong nahitabo pod. Ug pinaagi niini ang iyang grasya, iyang gihatag nga libre ug walay bayad kanato pinaagi kang Kristo nga iyang gihigugma. Sa mga milabay nga mga panahon, niadtong gibutang ang mga halad sa altar didto sa templo sa Jerusalem sa karaang tugon adlaw ug gabii. Ang mensahe nga nadungog, wala pa mahitabo. Ay kanunay man paulit-ulit, kung sa Tagalog pa, kanunay nga walay undang ang mga halad nga sinunog didto sa altar. Wala pa gyud matapos. Pero si Kristo didto sa krus, kausa lamang namatay si Kristo didto sa krus, pero ang iyang kamatayon alang sa tanang panahon. Dili na patyon si Jesus kada tuig. Dili tinuod nga matag Biyernes Santo namatay si Jesus pag-usab. Una nga uban nga mga kababayan nato dili maligo og Biyernes Santo ug dili mo bitbit og mga kutsilyo kay patay kuno ang Ginoo. Bugal-bugal ka na, mga kaigsuonan. Kas-a lang namatay si Jesus ug ang iyang kamatayon nagtapos sa tanang bayad nga gipangayo sa Ginoo alang sa kasalanan. Natapos na. "It is finished." Ug gikan niadtong taknaa, wala nay madugang pa sa gibuhat ni Kristo didto sa Kalbaryo ug wala na po'y makulang pa. Nahitabo na ang tanan. Natapos na ang tanang bayad sa pagsilot sa sala sa mga katawhan pinaagi sa dugo ni Jesus. Mao kini ang mensahe sa ebanghelyo o maayong balita nga ginatudlo alang sa tanang katawhan. Walay matarong, wala, wala bisag isa. Roma kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod sa 12. Apan pinaagi kang Kristo, ang tanang mutuo kaniya isipon nga matarong atubangan sa Ginoo. Gibansagan sa Biblia ang atong panahon karon ingon nga ministeryo sa pagkamatarong o ministry of righteousness. Daghang ministeryo o buluhaton nga gipadayag sa Biblia. Ana ang ministeryo sa pulong, Buhat kapitulo 6 bersikulo 4, ang ministeryo sa grasya, Buhat kapitulo 20 bersikulo 24, ang ministeryo sa panagkauliay or reconciliation, 2 Corinthians 5:18, ug ang ministeryo sa espiritu, 2 Corinthians 3:8, ug kining atong gihisgutan karon nga ministeryo sa pagkamatarong or ministry of righteousness, 2 Corinthians chapter 3 verse 9. When we are proclaiming the gospel, we are actually proclaiming the ministry of righteousness. Gumikan kay ang mga makasasala mahimong matarong atubangan sa Ginoo pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagkamatarong alang sa mga dili matarong. Mao ang mensahe sa Dios sa kalibutan. Ang paghimo sa usa ka tawo nga matarong, nga ang bugtong gipangayo sa Dios aron mabatunan kini sa bisan kinsa, mao nga makita sa usa ka tawo nga nanginahanglan siya niining maong pagkamatarong tungod kay wala siya niini. Mao kini ang pagkamatarong nga gitanyag sa Dios bisan pa ngadto sa pinakadautan ug pinakahiwi sa tanang mga katawhan. Tungod kay alang sa makaluluoy nga prodigal son, katong anak sa sumbingay ni Jesus nga mikuha sa tanang bahin niya sa kabtangan sa iyang amahan, unya milakaw sa layong dapit ug giusik-usikan niya ang iyang kwarta, apan matapos midangat ug nabati niya ang iyang kalisod, mipauli siya sa balay sa iyang amahan. Ug unsa ang giingon sa iyang amahan sa iyang mga sulugoon? "Dad-a ninyo ang pinakaanindot nga sapot ug isuot ninyo kaniya." Si Jesus, mga kaigsuonan, siya mao ang atong substitute o kapuli. Siya ang perpekto nga anak sa Dios. This is the message of the gospel. Jesus became a substitute for sinners like us. Walay lain pang hingpit o perpekto nga makita sa Dios gawas kaniya. Apan kining maong pagka-perpekto sa Dios nga bisan og gidumtan niini ang atong pagkadili perpekto, mao pod ang naghatag og pamaagi alang sa kapasayloan. Tungod sa pagkahingpit o perpekto sa Dios, aduna siya katakos nga ayuhon ang atong pagkadili matarong. Bisan pa og usa ka unsa kadako ang atong kakulangon, kining tanan gibuhat sa Dios sa iyang kasing-kasing nga mahigugmaon, puno sa gugma ug kaluoy sa mga makasasala nga susama kanato. Gisakop sa maayo ang dautan or gipildi sa maayo ang dautan. Pero bisan pa niini, wala kini matakdi sa pagkadautan. Ang makasasala gihatagan na karon og tsansa or higayon nga itugyan ang iyang kawad-on sa pagkamatarong, ug siya nga hingpit, si Kristo nga hingpit, nagtanyag sa iyang pagkahingpit ug pagkamatarong alang sa mga makasasala. Tungod niini, mga kaigsuonan, tungod niini nga pagbansili nga puno sa grasya, ang makasasala mahimong hingpit ug matarong sama sa hingpit o perpekto nga bugto nga anak sa Dios. Ug siya karon nga nagasalig kang Hesus nakadawat sa mga panalangin ug maayong pagtagad sa atong Dios. Gipilde sa pagkamatarong ang dili pagkamatarong, ug karon ang makasasala nga mituo ug misalig kang Hesus anaa sa kahimtang nga hingpit o matarong diha kang Kristo nga hingpit. This is really the good news. Nakadawat ang makasasala og grasya pinaagi kang Kristo nga gihigugma sa Amahan. Busa higala, unsa pa man ang gipaabot nimo, dili ka matarong atubangan sa Dios. Aduna kay hugaw nga record ug hugaw nga kasing-kasing sa iyang atubangan. Ug bisag kanus-a, dili mo mahimong matarong ang imong kaugalingon atubangan sa Dios. Salig kang Hesus, igsuon. Pinaagi kang Hesus, mabatunan mo ang hingpit nga pagkamatarong atubangan sa Dios. Nahimo kining posible tungod kay nahitabo na ang dakong pagbansili. Si Kristo ang giisip nga nakasala ug siya ang gisilutan didto sa cross sa Kalbaryo aron nga ang tanang mutuo ug musalig kaniya mahimong matarong atubangan kang Hesus. Salig kang Hesus karon, igsuon. Undangi na ang pagsalig sa imong pagkabuutan. Ang giingon sa Isayas kapitulo 64 bersikulo 6, ang pagkamatarong sa tawo hugaw nga trapo lamang atubangan sa Dios. Our righteousness is like filthy rags in the sight of God. So kinsang pagkamatarong ang imong gikinahanglan? Pagkamatarong sa atong Ginoong Hesus Kristo. Dawata si Kristo karon kay basig ugma ulahi na ang tanan. Hangtod diri lamang kita tungod kay wala na kitay higayon, wala na kitay oras pa. Ako kamo padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.